Magandang hapon sa inyong lahat. Naada ko'y bagong balita na kung karon kay bayot ginasa patay o karon atong imbestigahan ng pagkamatay aning bayuta o naadi ay saksi ani o kanisi titot botot nga baho o botot titot botot nga baho o botot kung sa yun yung nakita na itong pagkamataya sa bayot. Kaning akong kan lubot ng kan lain ka na lalaki. Sa moto gilubot sa og sa kalalaki o karon atong pangutanon ang bayot nga namatay gilubot og 30 kalalaki. Bayot kung sa imong maistorya nga nganong kay gilubot ka og 30 kalalaki. Sakit ka kung bilat! O karon mo yang istorya nga sakit to yung bilat. It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg.